Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong tibaya so sa ka mainiton nga pagpasalamat sa Dios tungod kay miabot na kami gikan sa Italy, France ug Spain. Gasugod kami sa amo nga pilgrimage pagpanaw niadtong September 12 hangtod sa September 26, 2025. Busa nagpasalamat gyud ako niini kay kahugpungan kini sa mga obispo sa Mindanao unya sa among meeting magdala kami mga pari aron makasinati usab sa pagsulod sa Holy Door tungod kay ang amo gud nga pag-adto mao man ang paghimo og pagpasalamat sa Dios tungod sa tuig sa Jubilee Year 2025 o kining Pilgrims of Hope. Mao kadto nga dito ako nya sanglit gikasabutan man nga magdalag pari, nagdala ako ni Monsignor Boy Naron Jr., isip Bikaryo General, ni Father Jason Panagiton, isip Present Chancellor og Economos og Shrine Rector sa Kuta og sa miagi usab nga kaysa panahon sa mga pagplano niini ang Chancellor ug ang Economos mao man si Father Ondo Roma motong nauban siya. Busa usbon ko dito kami sa Italy, France ug Spain. Misulod kami sa mga Holy Door sa Santa Mary Major Basilica, sa St. John Lateran Basilica, ingon man usab sa ngadto sa usa ka simbahan ang St. Peter's Basilica dito gyud mi sa St. Peter's Basilica o ni sulod usab kami dito sa St. Paul outside the walls. Mao kana ang major basilicas nga gihatagan og pagdasig sa Santo Papa Leo XIV nga mohimo sa panaw sa mga Holy Doors. Ang ako yun nga dili nako kalimtan, mao gyud ang panagtagbo namo sa uban sa mga obispo sa Mindanao ug dunay mga obispo dito sa Luzon ug Visayas, mao among panagtagbo ni Papa Leo XIV niadtong September 17. Unya siya nagpakudak sa mga pari o sa mga obispo o that was a rare occasion kay kining gitugtan man kami sa state ang kining Secretary of State duha ra kabuk ang gihatagan og pribilehiyo ni adto ug usbon day nako ang kinadaghanan di ay nga mga pari nga miuban sa maong pilgrimage mao ang taga Malaybalay Bukidnon 11 sila kabuok unya kining uban silang obispo si Bishop Toto Pedrogosa unya sunod usab ang Surigao dunay lima uban silang obispo si Bishop Yet Kabahog ang obispo sa Prosperidad dito usab ang arsobispo sa Cagayan de Oro dito usab ug dunay siyay mga lima usab kakauban ug ang ato nga representante mo ang tulo si Father Ondo Roma, Father Jason Panagiton ug si Monsignor Boy Naron Jr. Nganong ako ning gisgutan kay tingali moingon sila nga uy kanang sila ra may gidala sa obispo tungod kay plano man kadto nga kining magdala og pari nga kanang kining una ang Vicar General yun unya sunod ang mga ang Chancellor o mao kadto nga gidala nako sila wala toy palabi-labi ang gitakda lang to gikasabutan aron makaadto gayod dito sa Roma. Usbon ko ha, gikan niabot ako kagahapon Domingo sa alas 6 sa buntag dinhi sa Osamis unya kining karon piyesta sa Tangub City. Busa ako mingon malipayong kapistahan pagsaulog sa piyesta sa St. Michael's Parish, Tangub City. Akong pahalipay ngadto sa ato nga kuraparoko
Padre Darrell Rosales, uban siyang kauban si Father Jerry Lawrence Tautuan. Nya ako pong pasalamat sa tanan nga mga mibulig aron mamahimo gayud nga maanindot og mabulokon ang pagsaulog nato sa piyesta ni San Miguel Arcangel. Ako pa rin pasalamat mga kaparian ang pari sa tinago nga gisaulog niadtong Pitsa 27 sa piyesta ni San Vicente de Paul si Father Victor Sereno. Ang piyesta usab kagahapon Domingo dina sa San Lorenzo Ruiz Parish nga ang kura paroko mo si Father Joven Lustre o ang mimisa mao si Bishop Ronald Anthony Timoner, ang obispo sa Pagadian. Mao nga salamat kayo Bishop Timoner sa imong pag-ari aron mo saulog o muuban sa kalipay sa kapistahan ni San Lorenzo Ruiz dinhi sa Lora Subdivision dinhi sa Dakbayan sa Ozamis City. O usbon ko nga ako mihimo sa panaw uban sa mga obispo ug mga kaparian. Ang pari nato mao sila si Monsignor Boy Naron Jr., Father Jason Panagiton o si Father Jonover Roma. O sa pagsugod namo sa mao nga panaw inyong tangiling makita nga ako gadala sa krus nya padulong kadto mosulod kami dito sa St. Peter's Basilica. Nindot yun kaayo. O usbon ko nga mapasalamaton ako sa inyong pag-ampo nya hinaut unta nga mamahimo akong balaan nining maong kalihukan. Usbon ko usa ako ka makasasala pasayloa ako sa akong mga kasaypanan Ginoo unya ako naningkamot nga mamahimong balaan o kamo akong giampo. Ang usa di ay sa makatandog yun kaayo pod nga pag-adto nako sa mao nga pilgrimage mao ang pagsaka nako sa 28 kaang-ang nga gitawag og Scala Sancta, ang holy stair nga kining gituhuan nga mao usab ang gisakaan ni Jesus og natulo ang iyang dugo niya ng maong hagdanan. Busa misaka ako nga galuhod o akong giampo ang mga kaparian, ang mga madre sa archdiocese, akong giampo ang ato nga mga elected officials, si Governor Henry Iswaminal, ang Vice Gobernador, si Honorable Rowena Gutierrez, ako pong giampo si Ma'am Pearl Fuentes Waminal, ingon usab sa mga mayores sa tibuok nga probinsya sa Misamis Occidental. Mori kita sa atong ebanghelyo nining adlawng Lunes, piyesta ni San Miguel Arcangel, ingon man usab ni San Gabriel ug ni San Rafael. Pero ang ato nga parokya dinhi sa Tanggob ang gisaulog mao ang kapistahan ni San Miguel Arcangel. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. Sa pagkita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, mingon siya, ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako? Nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilawom sa kahoyng igera sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw maong anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilawom sa kahoyng igera, makakita kag mas kay bulungan pa kay niini. O miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, usbon ko, salamat di ay ni Father Andel Jan Baran nga mihulip kanako sa mga pamalandong nga din wala ako dire. Pusa ngadto sa atong kura paroko dina sa San Isidro Labrador, dina sa Villaflor, Oroqueta City, nga mao si Reverendo Padre Andel Jan Baran. Salamat kaayo sa imong makugihon o mainiton o mahigugmaon nga nihulip kanako aron mohimo sa pamalandong. Ang
ang ato di ay nga ebanghelyo karon nindot kaayo. Usbon ko ha, piyesta karon ni San Miguel Arcangel, happy piyesta sa mga katawhan sa Tanggob City ug ingon mo usab katawhan sa Iligan City. Kining ari sa diayta sa gisulti karon bahin niining kapistahan sa mga archangels. These biblical messengers signify God's transcendence and loving care. Michael, meaning who is like God; Gabriel, God's strength; and Raphael, God's remedy. Michael, patron of security forces and of the sick; Gabriel, of telecommunications and postal service; Raphael, of travelers and the blind. Ako ning gisulti nga karon ang atong gipistahan kay dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ang ato nga gipistahan mao man ang piyesta ni San Miguel Arcangel. Unya nindot yung kayo ang atong ebanghelyo karon nga ang anghel mao di ay ang murag taytayan nga mao'y mudala kanato ngadto sa langit. Kana bitong siya ang anghel mao'y taytayan nga mudala kanato nining yuta padulong sa langit. Nganuman kay ang anghel god mao man gud ang muhatag kanato sa iyang kining paghunghung dina sa atong konsensya nga atong likayan ang dautan ug atong buhaton unsay maayo. Unya arita sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo sugod nga sa pagkakita ni Jesus kay Nathanael nga nagpadulong kaniya, siya miingon ani ay tinuod gayud nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Kanong nakaingon man ana si Jesus? Una sa tanan, si Nathanael usa mangud ka kanabitang relyoso kaayo nga tao. Gani kung mopadayon ta, nangutana man si Nathanael, ingon siya, nganong nakaila ka man kanako? Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito ilawom sa kahoyng igera sa wala kapatawgan ni Felipe. Una sa tanan, ang igera, ang kahoyng igera, kinibitang matud pa sa mga biblical scholars, nagtimaan kini sa religion sa Israel. Kining this symbolizes the religion of Israel. Ang kahoyng igera mauna nga dito siya sa kahoyng igera aron pagpakita nga siya tinuod gayud nga matinud-anon nga gaampo sa Ginoo. Pero una sa tanan dito siya sa kahoyng igera tungod kay ang kahoyng igera mauman ang lugar usab nga ilang pundukanan aron sila mamati sa pulong sa Dios, mamati sa Torah, sa lima ka libro ni Moises. Ang tukion mahin ang Torah. Muna nga didto si Nathanael sa ilawom sa kahoyng igera. Kung sa ato pa niba kanabitang eskwelahan ni nila murabag ang kahoyng igera simbolo sa Jerusalem, simbolo sa kining pagtuo, simbolo sa murag simbahan, simbolo sa lugar diin sila magampo, simbolo sa lugar diin sila magtuki sa pulong sa Ginoo, mamalandong sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang simbolo sa kahoyng igera. Usbon ko ha, ang kahoyng igera gasimbolo sa pagtuo sa Israel, diin kini gapamatuod nga mao kini ang ila nga lugar diin asa sila magampo. Ug mausab kini ang lugar diin sila magtuki ug mamalandong sa pulong sa Ginoo nga gilatid dinha sa 5 books: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Ilang pamalandungan ang pulong sa Dios. Mao nga sanglit si Nathanael, usaman ka relyoso nga tao, miadto siya sa kahoyng igera, sa lawom sa kahoyng igera aron pagpamati sa iya tingaling magtutudlo. Kining usabi ani ka maanindot no nga pamalandungan nato ngay kita ra ba kun doon na ra bay Bible study panagsariyod tang moadto nya murag mingon ta nga magtuon sa pulong sa Ginoo murag kinaraan nya kun magbasa pud ta sa pulong sa Ginoo kita manghuyab pod dali rang matulog. Mao na nga
kinsa man gyud ay ang atong number one sa atong kinabuhi. Pamalandungan ni nato kita nga mga makasasala, ato bang giilisan ang atong Ginoo kay wala man kita magpatalinghog sa pulong sa Dios. Si Nathaniel, usa ka tawo nga relyoso, o siya namati gayod sa pulong sa Dios. Mao kini siya ang ehemplo natong tanan nga kita dapit nga kita mamati sa pulong sa Dios. Sila kaniadto ang ilang lugar sa pagpamati, murag eskwelahan, mao man in taon ang dakong kahoy ug ang kining gihisgutan karon mao ang kahoyng igera. Kun hangtod karon doon na pa'y mga eskwelahan nga ana sa lawom sa mangga, naa sa ilawom sa akasya. Unsa man di ang eskwelahan ngano man nga nahitabo kini, nahimo ba kining ghost project nga wala na hinuon mahatagan o tinarong yun nga eskwelahan. Doon na nay budget pero wala gihimo, nahimo ng ghost project. Karon ba kanang laway kaayo ang ato nga nasod. Ang ato nga nasod kuan daw murag 85% Catholics. Pero daghan pug kaayo ang nagbinuang. Dato di ang Pilipinas kay pila ka bilyon, trilyon pesos ang gikawkaw sa ato nga mga mambabatas, sa ato nga mga representatives, ingon man usab sa ato nga mga senador. Hinoon kanang inosente pa kini sila kay dili pa man, wala pa man isangat dinha sa hukmanan. Pero sa nakita nga mga ebidensya, murag makahukom na ta, pero dili unta maayo. Mo na nga kanang di man ni magsugod ang kining kadautan sa tao. Dini gyud ni nagsugod dinha sa panimalay. Kay dinha sa panimalay wala tingali makitaan ang pagkasinsero sa ato nga mga ginikanan. Doon na tingali mga binuang muna nga kining murag naanad ta. Mao man bitaw dunay usa ka kining namalandong nangatag sa iyang pamalandong. Siya mingon nga kung kita dili na mo ila o sa sala o dili na kita mo ila nga anay impyerno, wala na gyud tay gitawag og repentance, wala na tay gitawag og kining ato nga paghinulsol. Tungod kay wala man ta mo ila nga naabay day sala, wala man ta mo ila nga naabay day impyerno. Alang nato okay ra ang tanan nya. Mao na gasugod dinha sa panimalay. Gahimo tingalig dautan ang papa ug mama, nakita kini sa ato nga mga anak unya ginagmay ra, pero pag-abot na miabot ang panahon nga mudako na kini. Mo na nga usbon tingali nato ang atong kinabuhi. Doon na tingali usbon nga gitawag og lifestyle. Kanang lisod tingali gyud kaayo, kanang kontento gyud ta unsay naa nato. Mao ni ang gipuy-an sa ato nga gisgutan si Nathaniel. Si Nathaniel usa ka apostoles gitawag sa atong Ginoo, o siya gitawag didto sa nga pinaagi usab ni Felipe, o gitawag siya didto siya sa lawom sa kahoyng igera. Og si Jesus mingon, mituo ka ba tungod kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw sa ilawom sa kahoyng igera? Baka kita kapag mas kahibulungan pa niini. Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios magsaka kanaog diya sa anak sa tao. Sa to pa di ay ang ato gyud ang giya, sa ato gyud ay nga kinabuhi sa atong panaw, mao gyud ang atong Ginoo, o ang usa sa mga instrumento nga maoy hagdanan padulong sa langit, mao day ang ato nga mga anghel. Muna nga ato yun nga paminawon ang tambag sa mga anghel, ato yun nga hatagan og panahon ang ilang ihunghong kanato. Muna nga nindot yun kaayo nga doon na po tayo debutos ngadto sa mga anghel, labi na gayod ni San Miguel Arcangel nga mibarog gayod, mibarog sa kamatuoran, mibarog sa hustisya,
atong hinumduman nga kining si San Miguel Arcangel mihimo og gubat, iyang gi papahawa si Satanas tungod kay gisugo man siya sa Ginoo o gipapahawa siya mao ang anghel nga ni kumbate ni sa Satanas tungod kay iyang gipapahawa og aron iyang gipakita nga iya gyud ang labanan ang Ginoo. Muna nga I hope you have heard or listened to my pastoral letter. Hinaot nga inyong nadungog ang akong pastoral letter bahin sa korupsyon o ako miingon nga takdo kaayo, nindot kaayo ang pagbasa nato sa ato nga pastoral letter kay kadto piyesta man ni San Mateo usa ka kolektor sa buhis o iyang gibiyaan ang iyang pagkakolektor sa buhis tungod kay siya ang kolektor sa buhis sa una gitan-aw man nga usa ka makasasala kay cheater ang usa ka makasasala ang usa ka kobrador sa buhis. Unya ang ato nga pastoral letter takdo kayo kay kining giawhag ang ato nga mga kining adunay mga gibuhat nga dautan nga mutalikod yun sa dautan. Usbon ko ha, ako usab makasasala, nangayo akong pasaylo sa Ginoo. Kitang tanan, mangayog pasaylo sa Ginoo, ug atong paningkamutan nga atong talikdan ang kinabuhi nga dautan. O ang ako nang ginaingon nga ang Ginoo gyud, si Jesus gyud, mao gyud ang atong dalan padulong sa langit. Pero gihatagan usab kita og mga giya nga mao ang mga anghel mao na nga atong gisaulog karon ang kapistahan ni San Miguel Arcangel. Hinaot nga ato kining mahinumduman. Mubalik day ko sa ato nga kining sa amo nga pag adto sa amo nga kining mga Mindanao bishops sa amo nga pagpanaw, paghimo sa panaw dito sa Italy, sa Vatican, sa France ug sa Spain. Ako di ay nga isulti pud kaninyo nga dito sa Lourdes ako sa tamo nga giampo o dito po sa Espanya dito sa mga maanindot nga mga basilika ako sa tamo nga giampo ang Archdiocese sa Osamis, ang probinsya sa Misamis Occidental, kamong kaparian ako gyud ta kamo nga gitagsa-tagsa og sulti ang inyong mga pangalan ngadto sa simbahan, ngadto sa santos, ngadto sa mga basilika. Busa ako gahimo gayod isip amahan ninyo sa pagtuo, ako gitamong giampo ang tanang katawhan sa Misamis Occidental. Busa ayaw gyud kamo paghuna-huna nga kining para sa kaugalingon nako ang akong giampo. Kamo akong gihinumduman sa akong pagsaulog o pagsamisa dito sa maong panaw. Sa dili pa ko mutalikod karon di ay adlaw kagahapon Domingo mao di ay ang ika-siyam nga tuig sa pagtaliwan sa akong inahan nga si Mama Auling Sarmiento Humuad. Namatay siya sa pitsa 28 sa Domingo ang kagahapon. Pero 9 years na niya nga kasaulugan sa iyang kamatayon. Muna nga ako mag-aawhag kaninyo kamong namati nga muhilom usab nya muampo alang sa pahulay nga dayon sa akong inahan nga si Mama Auling Aurelia Sarmiento Humuad. Ako pod nga hangyoon ko kamo nga dili gyud ninyo kalimtan kaming mga kaparian nga inyo pod nga iampo sa among paghalad sa santos nga misa kamo among nahinumduman. Usbon ko ang mga simbahan nga among nasudlan mao ang Holy Door sa St. Mary Major Basilica, ang Holy Door sa St. John Lateran Basilica, ang Holy Door dito sa St. Peter's Basilica o dito usab ako sa kining Holy Door sa St. Paul outside the walls of sa Basilica sa ni St. Paul. Busa giampo ta kamo. Hinaut unta nga kita magpadayon sa tong pag-inampuay
sa usag usa. Viva San Miguel Arcangel, Viva San Miguel Arcangel, Viva San Miguel Arcangel. Atong padayunon ang atong debosyon sa ato nga mga anghel. Usbon ko, ang anghel maoy gipadala sa Dios aron kada usa kanato adunay anghel nga magbalantay. Hinaot mga ginikanan nga inyong tudluan ang inyong mga anak sa maong pangadyon nga nagakanayon. Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here, ever this day or ever this night, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Mao nga kanang hinaut unta nga inyo kining mahinumduman sa inyong pag-ampo, sa alang sa mga anghel. Ako po ding dasigon ang ato nga mga katawhan nga kita ga pangandam sa ato nga ika-75 isip local church. Unya kining ako po nang giampo didto sa Vatican nga unta maka mamahimo nga madasigon o mabungahon atong pagsaulog sa 75th anniversary sunod tuig 2026 o gitakda na kini gikan sa Nobyembre 10 hangtod sa Nobyembre 12. Hinaot nga kining ang sa atong hangyoon ang nunsyo nga muanhi dinhi sa ato nga dakbayan o muhimo sa santos nga misa agit pasalamat sa tuig ika-75 katuig isip local church uban usab sa mga bishops sa tibuok nga nasod sa Pilipinas. Busa daghan gyud kaayo ang mga obispo, mga pare, mga madre nga motambong nining atong ika-75 katuig nga kasaulugan sa atong pagka-local church. Busa magpasalamat ako sa tanan nga mga ang sa ato nga mga kaparian sa mga committee. Hinaot nga kining mupadayon kita unya maningkamot gyud ta. Nya akong pasalamat sa Archdiocesan Commission on Education gipanguluhan ni Dr. Rosal Antaka nga duna na sila naningkamot sila nag-amot ang mga eskwelahan aron makatabang usab sa kasaulugan sa tuig ika-75 katuig isip local church sa Archdiocese sa Osamis. Mao na nga ako mohangyo kaninyo tuktok nga inyong tabangan kining maong nga kasaulugan karong November 10, 11, 12, 2026. Nya daghan kayo kita og mga plano niini. Akong hunahuna ang ato usab nga kining tourism provincial secretary o how you call it officer, provincial tourism officer o ingon man usab ang atong kining city tourism officer. At maggusto gud ko nga makikita kaninyo nga magsabot kita unsay pamaagi aron kining mamahimong maanindot ang ato nga kasaulugan sa Nobyembre 10, 11, 12, 2026. Ang pangalia sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko ha ang atong ebanghelyo karon gasugod bahin sa pag-ingon sa atong Ginoo nga kini si Nathaniel maugayod ang tinuod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya ngano tungod sa iyang debosyon. Sa to pa di ay ang unag yung nga punto mao ang debosyon paggarelyoso ni Nathaniel. Ikaduha nga si Nathaniel nakita sa Ginoo didto sa kahoyng igera. Ang kahoyng igera simbolo sa templo, simbolo sa ato nga debosyon niadtong unang gyud nato nga mga katigulangan. Ang kahoyng igera simbolo din asa sila mag-eskwela alang sa pulong sa Dios. Ang kahoyng igera simbolo sa pagkamatinud-anon nga mamati sa pulong sa Ginoo. Ug ang ikatulo nga mensahe dining atong kasaulugan karon sa piyesta ni San Miguel Arcangel mao
nga atong Ginoo mao gayud ang giya padulong ngadto sa langit. Pero iyang gihatag usab ngadto sa mga anghel aron maoy mugiya usab kanato, muhunghong aron kita mupadayon sa tong panaw padulong sa iyang gingharian. Sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Sa to pa ang pundasyon mao gayud ang si Jesus o gisugo niya ang mga anghel nga mo'y mugiya usab alang sa kaluwasan sa katawhan. Padayon kita mag-inampo ay salamat ninyo nga gaampo usab kanako. Padayon ninyong pag-ampo kanako. Usa ko ka makasasala, dili ako angayan sa ako nga pagka-arsobispo, pero mag-ampo ako nga mamahimong balaan. God bless. Mabuhay tayong lahat.